na dungsoy. Tigbak duga ka po na mga nurse ini makakuha dugo. Buat sila manggulan na tay. Ano lagi na ron? Buat sila manggulan. 5 minutes later. Minja, kumusta tay? Nakuha ka dugo tay? Nalangan malagi ka. Tara na dungsoy, haro ka matay ng mga nurse ini, haro makasunog ng ospitala. Labay uuwa ka sa hambukta, no? Kalingaw, kaduha itupukan, kay galisod og kuha og dugo dungsoy. Kay eskwela na sila upat ka tuig. Naglisod paghihapon og kuha ini ang dugo. Haro ka matay. Di mo guna madali-dali tay. Gajama-jama magkanga kinalisuran ka na. Ila mang panubayo ng kanang ugat ininiya, kanang ugat inidugo, saingan na kanang blood bin. Ila man ang panubayon, jama-jama magkag di ka na di labi lisura na. Diyo nagkusturyahi na dungsoy ng lisod. Mano man ang mga lamok. Ngit-ngit pa ang dawa pa mga eskwela. Segundos ra makakuha man lagi dasog dugo. Nagyod ko mo usa